Mga puso, pipinagkaoras lang ato ng hangpon ug gakson ang pugsod sa bag-ong tuig. Ato kumustahon karon ang presyo sa mga prutas, labi paninglingin nga paputas ug ingon mga pabuto. Pinagi sa live update ni Nico Serino. Nico? Yes, Bob, kapin sa unong ka oras sa di pa sugaton ang tuig 2020. Nag-iyahay na mga tao pagpreparar sa ilang nagkadiya nga mga pampaswerte sa pagsud sa bagong tuig. Atong unahon kining mga pagpamaligya og prutas sa nagkadayang bahin sa Metro Cebu kun diin gidugukan na ning mga orasa ang pipila gyud ka mga fruit stalls sa Dakbayan sa mga nag last minute og pangompra og nagkadaiya nga mga prutas sa kasambagan fruit stand nga atong nasuroy kaganiha, Bob. Mabantayan gyud ang pagsaka sa presyo sa ilang mga prutas apan gipasabot sa mga manindahay nga gumikan man sab kini sa pagtaas sab sa ilang presyo sa ilang pagkumpra sa ilang mga stocks hinuon sa mga medyo gipit sa budget. Doon na sila nagkadaiya mga display, mga set na ni sila sa 30 ka prutas subay sa naanda nato nga tradisyon nga gipamaligya nila gikan sa tag 350 ngadto sa tag 500 pesos ang matag set ug matag basket niini. Padayon nga maninda ang mga vendors hangtod karong gabi alang sa katupang muhimo og mga last minute nga pagpamalit sa ilang mga prutas nga ilang iserve sa ilang talad kan-anaan atol sa medianoche. Samtang gisusi sab nato, Bob, ang sitwasyon dinhi sa South Road Properties sa firecracker stall sa Dakbayan sa Subo, midagsa na sab ang mga tao sa namaligya og pabuto dinhi sa SRP karong mga orasa. Ilabi na kay pipila ka oras sa sab sa di pa nato sugaton ang bag-ong tuig og naanda na gyud sab sa mga tao nga magpabuto aron sab nga matud pa pantaboy pampawa sa malas sa bag-ong tuig. Padayon ang roving ug monitoring sa kapulisan ug sa mga taga Bureau of Fire Protection sa mga stalls dinhi sa SRP. 18 ni sila ka stalls tanan ang namaligya og mga pabuto nang hinaot ang mga negosyante, mga manindahay nga makabawi-bawi ni sila labi kay kun kahinduman ni adtong Pasko hinay gyud kaayo ang ilang halin gumikan kay ngilad man ang panahon ni adtong mga higayuna. Hangtod ning mga orasa ba padayon ang pag-abot-abot sa mga tao, nagkadaya mga sakyanan o mga motorsiklo uban naglakaw rin ni sila gikan sa may Mambaling area pasud dinhi sa SRP vending area sa mga firecrackers ug gilauman nga mas daghan pa unya ang mga tao samtang mungit-ngit na og pipila ka oras na gyud sa di pa sa pagsugat sa tuig 2020. Mo kanang latest, Bob, gikan dinhi sa SRP. Happy New Year. Thank you so much, Nico, and Happy New Year.